mga bay, good morning Pilipinas. Alas 10:30 ang takna sa kabuntagon. Dili sa Pilipinas, mamahaw ta. Na ako'y sudan nga dila-dila. Nga dila-dila man ang tawag ani. Kay mura sad siyang dila o. Kato bitaw ning kuan eh. Kato ning unsay nga nani po katong dako ba nga sausage. Nya hiwaon mo na siya dila-dila ato sudan. Atong sudan dila-dila. Riya gaba. Nya datay kuan datay inununan nga bangus. Oh, naay tambok. Ang tambok dito atong ganahan ani nga mga kalamasan. Ahos. Kaon tabay. Pili aswikas Dimar. Uli bilyasis mangaon tabay. Mangaon tabay, anali Camilo Pirate. Mangain tayo. Alam mangain tayo. Unsa man ni Bisaya di man ka ba Tagalog? Gisagol man ang Tagalog ug Bisaya, mangain tayo. Or your Sola, Leconte, shout out RG Bungsangit. Gigutom kog samot kay ngano man gigutom na kadaan unya nakakita pa kanako gigutom kog samot. Nagkinaboy na laba ko diri nagbirangkad na ko diri sa katri oh. Isakay ko diri sa katri ba oh. Kinaboy. Gihangat taong kumapay paghuman sa order. Luod kay na ang pulo. Unsay pulo? Lidnia kasinyo. Unsay pulo oy? Imarabanis Midilo. Miguel chat at nakatutob buhok. Nakatutob. Si nakatutob. Ala oy sana all. Unsa na yung mga pamulong dinang ano di ko kasabot. Bye Alice, mangain tayo. Maria Lorena Makapas, Miguel shout out. Nimo diya sa Bayawan. Julieta Urcano. Ngaon ta bay, ngaon ta. Welcome by Ursula Lee County. O Pili Azwekas Gimar. Ka mga unta. Yatay kape dire. Enjoy nga kape. Mangain tayo. Bisaya Tagalog. Oy, kalami sa kape. Wow, kalami sa kape. Madonna. Hi Madonna, mega love shout out. Nakakain na ba ang tanan? Mangain na tayo. Lami kayo ang tambok sa bangus, oh. Tambok. Wa may laing masudan. Kanira. Thank you guys sa mga orders today. Hangak-hangak mas. Bye. Ngano man to bay nga nagduha man ang Maxim ni Are. Anali Camilo Pirate, laom na ko bay asa ka nag-duty. Murag naka-caregiver. Lagi no. Naka-uniform ko karon mga ba, uniform sa Middle East. Uniform sa pagka-doktor. Nurse. Kay doktor biya ko sa manok. Ako'y tigtahi sa lubot sa manok. Kay kaning kabsa tahion man ang lubot. Ala, tagay kog lain. Ayaw, ako mang imnon. Kana na lang be. Hay. Nakapang doktor atay ta karon ha kay nagluto man tag kabsa nya. Ang kabsa kinahanglan biya na tahion ang lubot. Doktor biya ko sa lubot. Kasi magpatahi dag lubot kay maayo kay kuha na. Dali ra kayo akong gamiton. Sayo na kayo akong gamiton og tahi sa lubot. Kuan ra, stick ra sa fishbowl. Agoy, nalagbot ang kanon. Dudong, shout out daw si Dudong, Aybin. Dodong, napashoutout si Aybin ni mo. Aw. Dong, si Aybin.
Dong, nagpa-shoutout si Ivy ni mo, Dong. Nagkagat, hubugan. Ako gat sa'yo pa kayo gat eh. Mother, ako patahi ko sa lubot. Dali. Ako tayo namang lubutin. Ako dala stick din sa kwan. Barbecue. Ala, basin na yun natog. Diri silingan kay panggabi ang duty. Mark, natog imong papa, ari Mark. Mark. Mark, natulog imong papa. Di adi sa bintana ra ba? Basin, malabayan, tagkuhan. Arinula. Ang mamahaw ta mga bay. Basig malabayan ta diri arinula silingan kay banha kay ko. Ay. Kuya, wa ka matog diha. Ayo ba ako giabi diri arinula. Na ngayon og tabang. Isa man na ngayon og tabang. Jubi, kitab dong po tambog. Miguel sa tot. Dila-dila sudah na to. Wa na to ang papa ni Mark Bok. Diba bang gabi man to aw pa naka-duty? Ha. Tura. Asa hinaya ni magpanimot oy Mangain tayo ba, Junjun, Rocky Uba? Mangain tayo. Ako, Tricia, Galusino, may galap shout out. Uy, gimingaw na dyan ko atong dahon, sige na ko kit-kit. Sao man, talagsaon naman to dire, oy. Bye, Kiniza, Diana, di ako sugtunggan ron. Di sa akong karinderya kay na-I order. Nakapandoktor atay ko karon ha. Atay sa quit. Yan na akong amo ani. Miri. Sino hada lis inti sili hada uniform mal quit. Yan siya. Ngano ko no dalon ako kaning uniform sa Kuwait. Ingko nga sige lang god mama kay kuana ka nang ako na ipanghatag dito sa among silingan. Kay walay mga sinina akong inan pa. Sumangil pa mga silingan. Pero ingko nga magdala ko ning uniform kay nindot kay mga uniform baya. Akong suoton dito sulay. Kung unsa ka ha, ilang panglantaw nako basi kay lala doktor dagay ni siya. Doktor sa lobot. Agoy Ginoo ko. Kano sa baka ako makakaon na to imo puto balik bay lamian jud to puto. Yes bay. Lami kay kong puto cheese. Tilawin ninyo mga bay. Sige lang makalago diha bay ha kay namo koy lagunon din na sa aming lanilya do ra sad nimo. Dalaan nati ka ha. Bay Maria Lorena Makapas. Humana oy natahi na nako ako nang gitak-ang. Kay alas 12:30 ra ba ipa-deliver? Hala nang lagpot na. Nya nila, nagkaon lang ko diri ka jut. Duty ka kuya, mahaw ta. Awa na ka duty ron? Tulog na tulog. Panggabi din siya. Pauli ko diha Cebu, mukaon ko sa imong mini canteen. O sige na, maikog man ta ninyo kay cute kay ni akong canteen diri man. Nay space diri skilid. Gamay kaayo. Inato ra gid ba? Inato ra god. Oo, basin day kaluyan ta sa Ginoo maka kantin tagdako. Pwede na kay mo mangaon. Thank you sa lamian nga puto ba. Na protein dagkuha man lang jud. Si I'm so lucky na naka-order sad by Anali. Anjo, managtahi man ang lubot sa manok Anjo. Johnny Kabudlan, migalab shout out. Si Angeline Acosta, i-shout out pud mi Inday, Akira Yoshida, watching from Japan. Arigato gozaimasu. Kyuskite kudasai. Unsa pa to? Hatag pulos ma'am. Max Boy, oy nilop, mapi pulos ana. Kila pulos ro. Ro hada. Ada, syupi hada ana jib, mini minak,
Kulora. Mapipulos alin. Agoy Ginoo ko panabangi. Kasas, Trapa, Geraldine. Mega love shoutout. Kulora, ana pulos, Mafi. Wala. Mafi pulos. Piswaya. Beswaya ada. Piswaya pulos. Mafi wajid. Asyan, pi hada. Jib mini, mina, mini, minak. Kulo jib, mapi ana. Agoy Ginoo ko. Marco, Jasmine Vlog, mega love shout out. Maayong buntag. Manukto ko sa inyong tagsa kasing-kasing. Para unsa man ang tuktok. Tuktok, tagsa kasing-kasing. Ay, bato naman akong kasing-kasing ron. Sa unsa man nan, unsa man ka? For internal, naanta dang. Berlin, Katilok, Talagsara, lagi ka mag-live, madam. Busy kayo, akong kigol. Anjo, mega love shout out. Jo, ala ka, magdali biya ko kay magluto pa kong kabsa. Napay duha ka order. Nga higala. Sa mga gusto mo order dag kabsa, sa mga gusto mo try sa ako ang nilutuan, hala, order na mo kay barato ra kayo, jud. Barato as in. Dagan jud gaingon, barato kayo akong kabsa. Kung sige lang, na ito bo, 20 pesos, 50 pesos, okay na kayo na eh. Ay, puta palabi kay madato tag kalit. Kay lisod ba madato og kalit, unya mapurdoy, pasang paita. Bay, asa ka nag-duty, nag-inip. Ay, saba di anats? Iskute, hala, na akong higala nga, kuan, banggiitan. Migalan siya dati kung higala nga banggiitan. Si Jane Alpanti. Oh, dera. Iskute la, ana mapi iskut. Ana lasim jerjer. Aw, gir-gir di ay. Ayaw ng jerjer kay lahi na to. Ana lasim jerjer. Ana mapi gir-gir. Hada slon, hada ana. O suno hada. Agoy Ginoo ko. Basta bay, makaari kong ming lanilya, abiso po bay, para maka-order ko bay. Ano sa ba ka bay, no? Alam, bisiya, mas akong kigol bay. Buwan naman ang unang ang order bay, kada adlaw. Sao niya naman lang niya. Karon magpasa ko karon og module, nag-answer mami module gabi eh. Sabaw, natulog ko. Yala, Rue, yala nom. Lasim nom, kilyom nom. Yala, ya Habibti. Habibti, ya Haywan. Ginoo ko. Ala, sorry. Sorry. Unsa man na, oy? Kaya nga no, ang mga Arabo, maingo man. Ya Habibti, ya Haywan, inte. O, di, tagam. Pinalanggang demonyo. Agoy, Christina Reyes. Hi, te. Sarap naman ang kain mo. Thank you, bye, Christina. Ya Habibti inte. Wala inte Pilipini mapipulos. Aywa mapipulos kila kulora. Kulo jib minak mini minak. Mapi. Please hada Pilipini mapipulos. Siyang kulo jib. Siyala sugol sira sugol. Badin mapipulos. Kilyom sugol sugol. Ade, badin. Siya kalas. Mapipulos. Kolora. Ate, mita inte akil hilwa. Syukran. Ya Habibti inte, ya Haywan. Agoy Ginoo ko. Sorry kayo. Bye, ayaw pag-arabi ka, di ko makasabot. Agoy si Johnny kabudlan. Wa na kasabot. Nganta dong. Aman mong kuya. Ina si kuya mo, palito na ko nila misa ha. Palito na ko ha. Dire na lang magkano na daw. Oo. Sige. Oy, dudungog mo, pasatag doon si Ivy, no? Silip na daw ka. Marco, Jasmine Vlog, mega love shoutout. Wali pa kong kape, be? Gamayan ng kape ay, lang-alang ko. Hoy, naunsa mo nga na siya magpangatawa dia. Kapi ba? Dali ba? Ate, mita inti akil jerjer. Aywa, mungkin
Mungkin batse, mungkin ano madre. Oh. Ina nga paliton daw ni Ate Kap-Kap imong lamisa. 150. Ay, uy. 50 na sakit mo kay. Inadong, pwede ba daw 150 na daw imong lamisa? Kang dudong kubgob na nga presyo ha, kay take man na siya. Ina kuya, paliton daw ni Kuya Kubkob imong lamisa 150 nga. Paliton ni Ate Kap-Kap og 200. Asa daw imo ha? Palabuan. Pala. Kanira. Paliton ni dudong kubgob og 150 nya, paliton ako og 200. Asa daw inas kuya. Kinsa imong dawaton kang Ate Kap-Kap kang dudong kubgob. Kau. Hala, naglibog na. Ing na, kuya. Ingon si Ate Kap-Kap, palito niya ang lamisa og 200. Si Dudong Kupkupod, mangyo daw siya, pwede ba daw 150? Lakaw ha. Kay gamay man kay lamisa. Naglibog. Agoy, bye Crisita Hill. Sister, bye. Mega love shoutout. Nag-message ko, bye, please, sin. Marmon, saan na imong message? Ang maha na ko kay... Hindi mo katawoy. Uy, ang maha na ko kay... Order ba? Order. Tiksi ko ninyo kung magpaluto mo. Kay dali na kain na. Pak. Deliver hatod. Kung ba na? Agoy, pak. Managluto. Marilo, Galano, Jola, Mikalabsagat. Dali na kain na. 20 ka putay. Kaya itong maluto ka sa kaadlaw. Diri. Kaniyo, kanindot og tingog. Hindi daw? Annabel, Chavez Montes. Migalab shout out. Ala, dila. Asa man akong kapidong? Yung kapidong kay, may sabaw na ko dong. Ala, ni kusog na dyan ang wifi ni Kuya Rawel. Berlin, tehano katilok. Gasigi dyan kong live. Ikaw lagi absent yun. Ate, enti tabin. Erja Shugul Kuwait. Ana Matabin. Ana Mayabi. Ana Kalas Shugul hada Middle East. Hada mukan kila Mayabi Kalas. Ana Mayabi. Asyan ana Ruminak ana Wajid Girgir ana. Aw siya mana. Asyan Mapi Kalam Mama. Ada ana ay kahadlok, nalimot na ko kanang maglagot as tong amo. Di man ta makayaw-yaw. Sige lang tag istoryas tong kagalingan. Ana taban hada. Ana taban Kalas Mayabi. Wala miya. Ana taban hada Jirjir Mini. Jirjir Minak Taladja. Jirjir Mini hada Matbak Girgir Minak Matbak. Sen ana Mayabi Girgir Mama. Agoy ba na bagi? Pinwe. Uy, magdali ko kay ang order ba na bangi? Ang order malit ala ka. Kana ba order no ni Ate Ros Biminda. Mega love shout out. Bye. Auntie, nanay, Los Biminda, mega love shout out. Kapila na taon na siya, sige, order na ko balik-balik. Unya, atong, sa itong adlaw, Sabado, na-day say order, duha kakabsa, kay paniod to sa mga panday. Karon, kay wana, nautuhan man kog mayo. Nautuhan man kog kuan, naglami man akong katulog. Unya, natanaw na ko nga, ni Mrs. na iyahang katiwala are. Siya, ma'am, unsang oras ay hatod akong order, ma'am. Ingko, patay, naratol ko galit. Ingko, hala, ma'am. Sorry, yung kayo, ma'am, kay karon pa ko kamata. Ate Los, sorry kay Ate Los, atong Sabado, kawa ko kaluto sa imong order. Napas mo ang imong panday. Kay paana naim, inti sot kabar. Yala naim, listen ti shop mine. Yala roe, naim. Roe nom. Hala, ang order atong Sabado, wa gyud taon.
Wala kita naluto, panabangi tabang, mananabang. Aman ang kapidong. Kapidong, dali adong, siwi sa dong. Bye, pa-shoutout na lang. Ang sa to kang Johnny. Nawala mo Johnny. Johnny nawala, Mary Fee, Gabato sa sale. Gilab shoutout, mga untabay, Rina Tumbok. Kalas, Maya Biro, hada amukan. Mukan hadapi baba mama, Maya Biro. Agoy, nalagpot. Sige lang tagyayoan ng mga hagdanan, mga kusina, sala, mga unlan, bangko. Kasabaan pa tang, anong baho ilang bangko. Nabuang na, may magkami ng lingko din na, kamuman, mabaho maglubot, panghugas mo. Ingnon pa ko nga, Mary, kay, di man sila kalitok og Joy, kay Joy, manunta kong angga, Mary, may lataw, Mary, this seat is very bad odor. Naon pa ko. Sus, kalamig yung bagon nga. Ay, pangaligo yung taon mo. Mga baho na yung bangko, ako yung pasanginan. Bas, bugbugon pa na akong bangko. Kung nga naman mo, mga baho man kay mo. Nya ako yung pasanginan sa naglingko diri. Ngawa man taong ko naglingko diha. Kasi kung katawa kay nami kayo na pangaligo bugko na mo kay ngano sa duha ka semana kausara man mo maligo unya manimahan na inyong bangko inyong katabang inyong pasangilan. Agoy toy dara. Oh. Tao na diha. Maglagot ko bugbugon na kong bangko. O pistol mo, kami pa pasangilan. Ngano nabaho na inyong bangko. Nagyaw-yaw ko dito sigig bra sa bangko. Tangag daw ni, sprayhag daw ni. Mingon day na akong among bahay. Mere, sino yung tigigir? Ayun ko, mapi, Juan, naglagot ko sa akong pamilya. Mingon na lang ko nga. Wala, naglagot ko sa akong pamilya. Nganong ingunana sila, sige lang ko padalag kwarta. Kulang gihapon. Nalagot kay ko, pero akong ikasaba ng bangko nga na mga baho man mo. Nganong kami magkatabang pasanginlan. Ha? Nga, baho yung bangko. Pangaligo mo ay. Sa do kasi mana kaduhara mo maligo. Kairahan magmaligo. Kaya ako may tig-andam sa mga suotonon, mga panty, tanan. Napay buhok. Kung mag-dryer na, mudagan yun ko baho ah. Agoy, ginyo ba sa iyo ang mga kabos? Basta gani, mag-ana na sila sa buhok. Mag-street na silang buhok. Kana ilang sudlay nga di kurinti. Mudagan ako pa ingon silong. At ang baklaga. Agoy, ginoo. Agoy. Alam nga, lagpot na akong kanon, bay. Baho kay sila kigol, bay. Minafi. Siluan na lang mga kabos. May mga kasabaan na bata. Nawa ko ng limpyo. Baho daw kayong bangko. Yung kuna, nabuang. Kami man ay pasangilang limpyo. Kamu dahil pang limpyo sa inyong mga lubot. Agoy, ginoo ko. Di na ko eh. Magluto na ko. Babay na. Di na ko, babay na. Maliit na sa dang order ni Ate Luz. Si Ate Luz, sige na, order na ko. Kaya, salamat kayo. Bye. Unya na po tayo mag-istorya. Bye-bye. Thank you so much. Thank you.